Pero wala speaker kay ang nagkuhan sa speaker mga igsoon naulanan. Naplatan pa gyud. Wa nakalahos dire, way speaker ay basta lutaw ang kamatuoran. Brother Jerry Laig, mahimong usa ka Defensor President sa 3E Media. Og kaninyo aron kamo makaila nga kumausyoba nga inyong Dios. Ug pasabot mga O kigsunan. ang iyang kalaban usa ka Catholic faith defender, Brother Villarda. Dios mga igsoon, langit na siya. Karon kung magbantay ta na unsa may ihatag kanato igsoon. Ezekiel 20:21. Apan ang mga anak ning sukol bato kanako. Sila wala maglakaw sa akong kabalauran ni magbantay sa akong tulumanon sa pagtuman kanila nga kung sila tumanon sa tao siya mabuhi diha kanila. Sa pa kung ang tao di ay mga kigsunan kung magtuman mabuhi. Ang pangutana, asa man siya kung mabuhi siya. Isaya 66, simba gyapon tus langit ang igsoon. No? 66. No, na si Brother Stalwart. 22, 23. Adlay pohulay mong tima. Ato padre, kaingon nga ang bagong mga langit o ang bagong yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan mingon siyuba. Kaya siyuba muna naghatag sa lipulay. Mao magpabilin Ang tima nga ilang gidebatihan pamatudan sa SDA nga ang nagbantay sa igpapahulay makatilaw og langit sumala sa Biblia og referensya. Representative sa usa ka SDA, President sa akong atubangan mingon Jerry P. Laig sa 3E Media. Sa langit bagong langit o bagong yuta. Muna nga makatilaw gyud sa langit, no? Kay kung di siya magbantay sa adlay pahulay, dili po siya kasimba dito, di siya katilaw sa langit. Muna nga klaro kayo mga kigsunan. Na yang son, Pamatudan man dili maningon nga. Yoyoy Laig, Doc Laig. Ang Biblia go. Shout out sa 3E Media, editors. Dili tanan litra po litra nga di na kamatuoran. Kung dili na ay gipasabot mga kigsunan nga sumala sa atong natun-an nga ang naghatag sa adlong igpapahulay mao si Jehova. Og si Jehova mga igsoon mo'y simbahon dito sa langit adlaw igpapahulay. Pasabot nga nakatilaw gayod og langit. Pero og di pun mo mutilaw sa langit, dili pud ta mamugos. Kay importante man sad na mga igsoon. Nga sumala po mga igsoon sa Biblia. Pagampo mo mga igsoon nga di maulan. On imong basahon ang Lucas 4:16 mo gyapon Kaya ang speaker wa kalusot kini ulan. Pagkaadlaw ipapulay misulod sa naguga. Ya si Ginoong tuwa naman sa langit. Ya mato pa Ginoong sa Juan 3:15 nga siya ang panag-ingnan na rumusunod ta. Ipayungan ang gani. Panag-ingnan mga kigsunan rumusunod ta. Karon nagsaad ang atong Ginoo sa Juan 14:1-3 nga mubalik siya kuhaon ta niya. Kaya nga kuhaon ta niya dito sa langit. Ang atong simba dito mga kigsunan adlaw igpapahulay. Pumunta na mo sa manang adlaw ang igpapahulay. Mao ba na sa turde? Wala na debate diha kay igpapahulay rin debate. Oh. Kay kanang sa turde lahi na sa siya. Time. Sa oras. Last 2 minutes. Mo na mga kigsunan ang atong igsoon niya si Brother Villarda. Mura karon pa minin nagkasugat ani. Oo. Taga Davao ka? Taga Davao, ako taga Surigao, kanhi taga Cebu mga kigsunan. Parang partner ako dito si Brother Sok. Mayroon to kay Bugnaw sa Kigtingog. Pa si Atty. Bacalso. Ato pasalamatan mga kigsunan ang ato. Bana ni siya friendly debate lang. Dili tayo nga o kung say tubag say pangutana di po na to butan ko nung say pangutana.
Basta kay naa lang sa tema kay naman sa rules nato din nga musubay gayod sa tema. Unya categorical question must be answer categorical. Tubagon niya man emphasize mga igsoon ang Last 1 minute. emphasize na to kay importante man sa na ma-emphasize na to. No? Mabasa ba o dili mabasa? Kung di mabasa, yes or no? Mabasa o no ba? Ano na siya mga kaigsunan? No, kaya ang pulong pamatudan lahi sa sumala sa babasa. Ang ato sumala sa Biblia pamatudan. Salamat sa Bot pasabot kung thank you for pamatudan watching RTC sa Receives. Biblia o sa Thank referensya you Pops Francis ato lang kining Israel mapamatudan. Pancho. Second step. O pag O palig-on Jesus sa Mari mga Omeres, tema. dagang salamat O, ninyong tanan palig-on mga sa igsoon. tema mga kaigsunan. O, kay ang atong pagbasa diri pagpalig-on sa tema. Dili kay ang tema mo ibasahon diri sa Biblia. Kay kung basahon maapil ning pamatudan. Maapil ko ning SDE. Yan na man estima mga kaigsunan. Pagpalig-on sa tema sa topiko nga akong gipamatudan. Una nga siguro akong nabasa diri sa Biblia. Salamat kayo, gandam na po sa pagtubag sa pangutana. Yatang sa natos moderator. Moderator. Kay Okay, daghang salamat bro. Affirmative si Brother Jerry Dol. Laing. Karon dili ta maglangan, muadto ta dito sa cross examination. Unang 15 minutes ang pangutana. Andang ka na bro Bilardi? yes. Doon na kay 15 minutes para sa pagpangutana sa atong affirmative Dagang side. salamat sa nananaw o ganiya karon. Ang tema pamatudan sa SDA nga ang nagbantay sa igpapahulay makatilaw og langit sumala sa Biblia referensya. Di kuskus galay mo tingog brad kay wa tayo. So karon murag naabot na ang padayon na. Karon murag naabot na ang microphone pero magplastar pero ipadayon pa ni. nga ang magbantay sa atong pamahulay makatilaw og langit sumala sa Biblia o referensya. Unya nibalhin ka din sa sa Isaiah sa Ezekiel 20 nga sugo. Kung wala ko masayop mo to imong giingon kanina. Oh. So karon ang pangutana mao ni kinsa may gisugo ang mga SDA o ang mga Israelita? Tubag. Diya sa tekstong gigamit walay SDA wala po Israel na basa diha. Ang teksto lang gingon nga kung tumano ninyo kanang ninyo ang mutuman rapod. Ang dili mutuman kung di ka SDA di ka mutuman ano ra sa imo. Ang SDA nga mutuman kay nagbasa sa Biblia di tuman ta di makadawat tas kinabuhi kay wa may basa SDA diha. Kay kung mabasa pang SDA diha dili na debatihan. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana, matod pa nimo wala sa imong teksto nga giukab. Karon, kung mabasa nako litra por litra nga ang kasuguan gihatag ngadto sa mga Israelita, wala dito gihatag sa ubang mga nasod. Uyon ka or supat. Dili sad ko uyon. O di. Di sa ko yun, kaya di mo na matopiko na to. Naghihatag nga asa, nagtubag ba ko? Di sa ko yun. Kaya ang atong topiko, igpapahulay nga makatilaw og langit. Awa man tayo debate ng ihatag ba sa Israel, ihatag ba sa SDA. Pero with be respect sa imong pangutana, nga di sa ko mo yun nga mabasa din na sa Israel lang. Tungod kay apil man po ng Israel. Sunod pangutana. So pamatud-an ba nimo? Nagpamatuod ka naman. Makabasa sa Biblia nga apil ang mga SDA. Okay, salamat. Maapil gyud ang SDA kay ninyo man ang gipasabot. Oh, kung kamo o inyo pang gituman ninyo ang tulumanon o ang sugo, ya kanang ninyo pwede man tang moapil ana kay Biblia man. Ang Biblia para na sa mga tao. Mo bitang doon natin mga Biblia. Pagbasa nimo og mo bantay ka, di apil ka. Pero di pa ka mo bantay, awa po kay labot. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Kining mga taong nagbantay sa adlaw sa pulay kamo o mga Israelita ba? Asan po ni mabasa? Sa Biblia? Isulti ang time kung pila na para dito sila mag-ano sa Sige. isang nga taon, wait, clarification, isang nga tayo.
Ang time sa ilang 15 minutes. 15 minutes is okay para taas pa. Taas pa, taas pa. Taas pa kayo. 15 minutes Oh, digos pa. Oh, sige kay. Sige, Brad. Otro ng pangutana. Pangutana kay samtang Asa nag-plaster pa mabasa sa mic. sa Biblia nga kining mga tawo nagbantay sa adlaw ipapahulay Mayong hapon sa imuha Andoyan Munda King. Mayong hapon ug malipayon nga pagtanaw. Gani pasensya na kayo kamo mga igsoon tungod kay basa mabasa sa Biblia ang speaker bago ra gyud naabot. nga kining Wa gyud mga na tawo plaster nagbantay pag-ayo. sa adlaw Busa ipapahulay sa Sabado paabot lang mo si karon Kristo kay ang gisimba. Asa mabasa? kuha sila og Salamat speaker kayo. karon. Oh, di aran speaker oh. Litra po litra Ni Bro ta. John, di kuha na. to gyud babasang litra po. Pero dunay atong basahon nga sibo gyapon sa imong pangutana bisan wala na topiko kay ang topiko Mayong hapon George Relita man sa Jr. langit. Happy Ang watching. gingon diya sa Isaiah 66:22 Giplastar pa ang mic. Oh, to ara giplastar pa. Adlaw nga Oh, diya. ipapaulay. Kung sa ilang isimba ang Ginoo. Brother John Nguho, Alfredo Nguho ang nagplastar sa tumpa. pangutana brad. So mao ni mga igsoon. Wala kang iko. Oy, no side Sunod. comments. Sunod nga pangutana. Eh ako man ang tubag. Nagbantay ka man sa adlaw ipapahulay ang mga SDA o ang mga Israelita. Asa mabasa nga nagsugo si Kristo nga magbantay ta sa adlaw ipapahulay. Okay, salamat kayo. Litra po litra lagi nga asa mabasa nga nagsugos Kristo, adi na po si Kristo magsugo kay humana man gisugo. O humana man nagisugo, unya balik-balikon pa. Ang ingon lang diya sa Roma 15:4 nga ang daan tugon nga gisulat kaniadto atong sundon karon para nga magasunod kita makabaton kitag paglaom. Roma Oh bro, 15. sila ra atong Agdon, brother Andoyan. nga- Ato silang Agdon Pero ron kayo kung si mo plano kay nagsunod si ka. Oh, pero Brother Alfredo Nguho nag-sit up pa sa speaker. Oy, bantay na ako ang lipulay. Wa tay mabasa na kay humana man gisugo. Sunod na lang ta. Solay mabasa. Karon, ang sunod nga pangutana. Pansunod nga pangutana isoon. Asa mabasa sa Biblia nga ang mga SDA nasumpay sa kasuguan sa mga Hudyo. Asa mabasa? Objection, Mr. Moderator. Objection. Okay, murag malayo-layo naman to. Oh, Diana, Diana. Murag magawa na kay kusog na sa. Kini. Ipadayon. Ay, pusa tayo ni pusa. Wait lang ha, mga igsoon kay iposa na to ning saan mo ni pag-post ning live. Di man ni ma-post ning live siguro. Ma-post man ning live dito no. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magkagagahong Diyos, ani ato ni Ginoo. Brother Stalwart. Oh, siya ang gasit up sa plaza sa Santos. mic. Aron sa pag-isot Na mga safety, uban may rin. kabahan sa pulong among Amo di ang kalaban, uban siya. karon mahal ka Dios. Brother si Eplam. Si Eplam, brother Villardic. Adonai naghapsol ni ini, adonay daghan ni kompetensya ni mahal ka Dios. Sa nagdaan ang mga igsura mga SD uban yung mga Shout out sa 3A Media members, debaters, mga mentors, mga members. O President Jerry Laig sa 3A Media Defenders. ang Sarap na yung igsoon. Wa naman. pagpatindo Ato ara day. padayon sa pag-ilas matodi mo Ah, sipa itokod. Tok, like, daghang salamat sa pagbisita sa dyan. Sa kaliman nga banggitan po. Among mga pagpasalamat Si Doc Lai. Jesus imubugto na kamong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay. So, kinsa nag-moderator rin? Kani yatag. Sige. So, asa ka po punto, bro? Sige. Okay, sige. So, introduce na to ha. Ang adunay panaglantugin sa mga karon. Friendly debate siya gikan sa SDE si Brad Jirilay and then sa Kanto minto videohan. sa safety Videohe ang katong karon ganang Bilarde. sa amin nila. So, ang tema is Ayaw sa moderator. Unya. Pamatudan sa SDA nga ang magbantay sa ipapahulay makatilaw og langit sumala sa Biblia og referensya. Makatilaw.
Okay. Proceed ta? Okay, mag-proceed ka na sa atong closing examination. Dito kadapit dito tubang dito tubang. Sige na monitor. Hangyo na to na bawalan na to diha na mag-agi sa mga sagbot kay naay atong mga igsoon nga nagbantay. So, okay? So, diri lang ta sa may siminto. Diri sa Okay, so, resume time ta. No? So, di ta maglangan, ibalik hatag na to ang microphone sa atong affirmative. Pila ka minuto ang nabili. So, doon na pa 12 ka minuto para sa cross-examination. So, guys. Brother Laik, diri. Sunod nga pangutana, no? Asa man mabasa sa Biblia nga ang mga SDA na sumpay sa kasubuan sa Israel bahin sa atlaw ipapahulay. Asa mabasa? Mr. Moderator, balik ako na ang tema kay namatay tema ko. Namatay tema. Objection. Kay namatay tema. Clarification lang unsay imong objection sa iyang pangutana. Ang topiko na to nga ang bantay sa Dipulay makatilaw langit. Masumpay man siya sa dili, makatilaw siya langit. Kaya nga naman nagbantay sa Dipulay. Wala tang magdebate o masumpay bata sa Israel. Wala po tang magdebate o nagsugo bas Kristo gadloy paulay. Ang atong gidebatihan nakatilaw langit. Balik na sa atong topiko. So, any counter objection? Yan. Mawalang natin, mahudawat, no? Ang atong tema, adlaw ipapahulay. So, ang akong ipangutana kaniya ganina, pospon ko nga ang 70 Adventist nasumpay ba sa kasuguan ngadto sa mga Israelita sumala diha isa ni ana ang pagbantay sa adlaw ipapahulay. Karon wala man siya motubag kay this one daw out daw of topic. Karon ang sunod nga pangutana, kining inyong adlaw ipapahulay, asa mo nakabase niini? Sa kasuguan sa Israelita o sa kasuguan sa Bagong Testamento? Tuba. Kasuguan sa Diyos. Wala yung gipasihan Ecclesiastes 12 versikulo 13. Muna nga katungdanan sa usa ka tawo ang pagbantay sa kasuguan. Kay tao man ta, kung bisag Pilipino ta, kay mga tao man ta, may katungdanan ta sa pagtuman sa kasuguan. O niya karon sa kasuguan na madiangan loy papahulay. Muna nga dili mo makabuot og dunay magtuman kay katungdanan man sa tao. Ang among gisunod dili kasuguan sa Dios, kun dili kasuguan sa Dios. Sunod pangutana. Sunod pagla mo sa kasuguan sa Dios. Asa man mabasa sa Biblia nga kanang inyong gisunod nga adlaw ipapahulay, dili iya sa Israelita. Subak. Di ginaiya sa Israelita kay Israelita igoro man kunang nagtuman sila. Kana iya gina sa Dios. Kay kanang 10 commandments iya man sa Dios niya si kaupat ana naman di ang adlaw pahulay. Muna nga tumano na to na. Kung di po mo tumanon, di po kapugson. Basta kay ako may afirmatibo, di po kabot ang tao nga magtuman me. Kaya nga naman, katungdanan man na siya sa tao. Kung katungdanan sa tao, may posibilidad nga mutuman kita sa sugo si Ginoo nga ikaupat niya na mao ang adlaw nga igpapahulay. Sunod pangutana, Brother Bilarde. Payong hapon Peter Pindon o tanan nga membro sa 3A Media Defenders, mga mentors, mga member o tanan nga nananaw. Mayong hapon kaninyong tanan. Kani bang kasuguan sa Dios nakaagis ba ni sa mga SDA o nakaagis sa Israelita? Subak. Walay puno Pero nga si pero nay puno Stalwart, naka-address sa tao. man yung mga Kunya safety. kay SDA tao man. Di po kakabuot nga na magtuman, di ba? Kay tao man gawa siguro ang giingon din na nga katungdanas iro tonas unggoy gidi man pud mga pila na. Katungdanan mas tao nga lisod man pud niya di tao man sad ni. Muna nga lara sa inyo di mo mutuman gidi man ta pinugsanay. Pero sa amo kay tao man mi magsunod gyud mi sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Natubag ang imong sayon nga pangutana. Sunod pangutana.
Ayo yun, iyon maong pagkatubag. Sunod sa pangutana. Sunod nga po, moderator. Moderator tayo. So, iwasan natin yung comment. No side comment tayo dito. Kung ano yung itatanong, yun lang yung sasabihin. At kung ano yung isasagot, kung ayaw man na tanggap man natin o hindi, basta no side comment tayo. So, Perting Luuyas RCC eh. Si FD, si Sunod Iplam, na pangutana. kauban ng stalwart ni Luuya yan. Ni Afrika ug bag-ong langit ug bag-ong yuta alang sa amdang ipapahulay. Mabasa ba nimo litra por litra nga nagsugo si Kristo nga di na may bag-ong adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano. Tubag. Wala na siya magsugo kay diha na may sugo. Oh, ano tawa sa sugo ba dahil nga na may sugo? Kung sa gingos Biblia, if you love me, keep my commandments. Mo, ubi na lang ta sa sugo. Dili kay sugo unta. Kay humana man na gisugo. Unya yung sa ingon ni Kristo, may nawaton ka mo kanako, maingon nga, si Pablo, maingon na ginawaton ako ni Kristo. 1:3:15, nagingon si Kristo, ako naghimog panaginan para kaninyo, aron magasunod ka mo kanako. Igo ragumi nagsunod Mr. Bilarde ni Kristo nga misulod si sinuguga sa adlaw nga ipapawlay. Natubag ang imong yano nga pangutana, sunod pangutana. Yan o sunod, pero may versikulo. Sunod ka, madurita, dalo lang. Kaya ko na ito, 3 minutes pa. Sunod. Mayong hapon, Jules Baran, Janice Iraman. Mayong hapon, Wala man happy watching. doay kamay kasuguan, gikan sa Diyos na Amahan. O wala man mo'y kasuguan, gikan sa Diyos na anak mo si Kristo. Manang niadto ka sa Isaiah 66, nga nag-ingon doon ay bagong langit o bagong yuta. Karon ang bagong langit o bagong yuta naana dito sa Bagong Testamento. Karon ang mabasa sa Bagong Testamento nga ang adlaw ng pagkaulay sa Sabado gituman sa mga Kristiyano. Asa mabasa? Okay, salamat kayo. Kung mayroong ganit sa gituman, ang asa mabasa, naay daghang mabasa nga naay nagtuman. Sama na mo, nagtuman kami. Di na ngay basahon, kaya kami nagtuman kami. Kristohano na sabi. Pero ang video kayo ganyan i-cluster. Nagtubag pa ko. Oh, niya, ngayon po ka sa panahon nila ni Kristo, nagbantay po sa adlaw ni Papahulay. Yung kapitulo laway, kaya namin Lucas 4:16, 1:3:15. Hindi mo na may kapitulo laway, kaya wa man ka nangutana, way mga bersikulo. O, wala ha, nagtubag patos pangutana ni mo. Relax lang ka. Ang akong tubag-ana, nga kami igo lang nagsunod ni Kristo, kaya nga naman, gisugo mi nga pasundon mi. Mo na nga di kakabot nga nagsunod, saan lang ipapahulay, kay nagsunod naman po mi ni Kristo. Kung dili mo, away sakto yun ni mo. Natubag ang imong pangutana. Ay, no. O, wag ito, versikulo, kapitulo. Pangitaan, versikulo, kapitulo. Ay, kapakita. Kapitulo ba, kapitulo dila. Now, karon. Matod pa nimo, matod pa sa Colosas 11:5. Sanglit, dili man kamo mga Hudiyo, wala kamo labot sa kasuguan sa daang testamento. Ang pangutana mo ni, Kristo ni o sayo? Tuba. Ang imong pagsabot mo'y sayop. Ngano? Okay, typical man. Nganong sayop? Tungod kay ego raman kami nagsunod ni Kristo. Si Kristo miato sinaguga sa adlaw ipapawlay, maupod niya si Kristo moadto maglangit ang katilaw sa tiglangit. Mao na siya kung dili ka mo tilaw, unara nimo. Aywa? Kung dili ka mo tilaw, nganong ikaw ra man buming sunod, nganong musupat man mo nga wa mo magsunod. Di ba? Kami kay nagsunod man may kay si Kristo man ang among ulo naguna. Mo na nga atong tema magkatilaw maglangit, mo na si Kristo nagsaad nga kuwaon. Mo na kuwaon me nya og dalon ka, ato yung report. Sunod pangutana. Patawanan na itong amigo. Nawa, amigo si Kulo. So, matod pa nimo, nag-ingon ka na nagsunod mo kang Kristo. Ang pangutana mo ni, si Kristo misulod sa sinagoga. Ang akong pangutana kamo, mga isbo, misulod kung magsinagoga. Diba?
Oh, nisulod. Oy, kahit nga sinagoga sa amo din simbahan man na. Ang sa mga Hudyo sinagoga, o niya amo church naman na, nisulod ni. O, mo na nga, awa mo mo kay balong kung sa sinagoga. Ang sinagoga gamay, ang templo dako. Muna dali sa simbahan namo, ang ates dako. Ang ubang mga ularte nga church gamay. Nanulod niya na, oy. O, nga naman, worship man na siya. Please, worship na siya. Mauna nga, kung sulod gani ka, naagyo na siya pultahan. O niya, kay ang sinagoga may pultahan man, ang church naman po'y pultahan, di, nakasunod yun kami ni Kristo. Sunod pangutana. Sundan pa ka. Kay dito sa Manila, naay dito sinagoga. Lahir sa inyong simbahan. Karon ang pangutana. Nisulod man kamo sa sinagoga kung sa may mabasa diha sa Biblia na ang simbahan o sinagoga maura. Tuba. Maura gyud na siya kay tigumanan man. Tigumanan man siya. Oh, ay asa mabasa. Kay wa man ta magtupiko nga basahon ang sinagoga, di ba? Naa ba sa tupiko? Mutubag ko sa imong pangutana. Mutubag ko sa imong pangutana, pero ayaw ipangugos nga ang sinagoga basahon nga maura ang simbahan. Kay ang gipasabot nako place of worship. Sa ato pa, ang sinagoga magigsunan gamay kana sa templo. Mao na nga sa panahon ni Kristo nanulod sila dito nya karon dire sa simbahan nato atong church sulod sila dito as long igpapahulay natubag ang imong pangutana. Katong kining debatiya mo ni debati sa way Luhay, debati sa laway ra ni Oguan. Karon sunod na pangutana. Kining mga SDA nga naa karon dinhi sa Pilipinas nasumpay man sa adlaw ipapahulay ngadto sa mga Israelita. Asa sumpay asa mabasa sa Biblia, diba? Ang Sabado din na pwede isumpay sa Sabado sa Israel. Sayo pa na siya nga pangutana kung sumpay gani Domingo na. Ang sumpay sa Sabado Domingo, ang sumpay sa Domingo Lunes, ang sumpay sa Lunes Martes. Pareho ba? Mao ta nay pangutana. Pareho ba ang Sabado dili Sabado sa Israel dili kay sumpay? Kay sumpay pisi na. Di ba? O mao na atong klarohon og pangutana di kay sumpay na sumpay ba? Kay kung sumpay Domingo na sa may sunod sa Sabado. Domingo na. Wala nga natubag ang anindog sa nga pangutana. Sunod pangutana, last pangutana. Matay wag yung sa kuluhay ni. Kapitulo ba kapag bilang kita. Sunod na pangutana, Brother Jerry Laing. Naingon man ka na si Kristo wala magsugo na magbantay sa adlaw ipapahulay. Karon, asa mabasa nga nagsunod mo ni Kristo diha sa adlaw ipapahulay. Ayaw kong ina nga niadto sa dito sa nila aron pagwali o pagbasa pagdibatis mga Hudyo. Karon ang pangutana, asa mabasa litra por litra nga kining ingon Sabado ang adlaw ipapahulay. Mao gihapon si Kristo ang gisimba. Tuwa. Klaro na kay si Kristo may nagingon bersikulo ha. Sige po kakadungog gini. Juan 13:15. Mato pa niya naghimo ako panagiinan aron magasunod kamo kanako. Kada adlaw ipapulay mo adto siya sa sinagoga. Unya kami sa mga kaigsuonan Unsay unang objection negative? Ang akong pangutana pagsimba, ako mag-ingon nga pagsunod sa iyahang dito sa Juan. Ang akong pangutana, asa mabasa sa Biblia, litra por litra, na kining mga tao nagbantay sa ilnaw ipakahulay, labi na kamo mga SDA, si Kristo ang gisimba, sumala sa Biblia. Kaya ang atong tipiko, sumala sa Biblia, basa o Biblia. Kung wala kayong basa, hindi ka. Okay, so klaro ang objection. ato pa kung mabasa o pindi siya. Oh, ato isuwat para mabasa. Oh. Ato ba kaya ha? Wa pa ko nagtubag pa ko. Ayaw pagpati ang imong kaugalingon. Okay. Nagtubag to siyang pangutana. Ang gingon sa Isaiah 66:22 dito sa langit, ang simba dito adlaw igpapahulay. Nagsimba sila dito. Karon kay bagong langit, bagong yuta man to. Tukba kayo sa tima.
mga kaigsunan. Muna ningon siya nga bersikulo laway. Kinsa ra may bersikulo laway? Siya naman naghatag kung mga bersikulo. Kung nga nagsimba ni Kristo, yes, nagsimba ta ni Kristo. Kaya nga naman, adlaw ipapuloy nagsimba mami ni Kristo. Natubag ang pangutana. Iyan na sad. Okay, so salamat no sa maanindot na cross-examination. Karon muadto ta dito sa second stand, no? Sa atong first stand sa negative side. So para sa katong wala nakabalo ang nagdebate karon si Brother Jerry Laik, SDA, o ang CFT si Brother Lorenzo Pilar. So bro, meron kang 7 minutes para sa Ilom sa muda. stand. Mga igsoon, kudihan ni Kristo, nadungog pa lang ninyo pag-ulam, nga nga kung kaatbang, yung bersikulo ang ipresenta. Bawat pangutana, wala yung bersikulo ang ipresenta. Nangutana ko, asa mabasa sa Biblia, nga si kining mga taong nagbantay sa adlaw ipapahulay sa bado, si Kristo ang gisimba. Wala po na sa bersikulo. Walay mabasa. So nagpresentar siya sa walay mabasa. Ang among tema, nagaingon nito nga pamatudan sa SDA nga ang adlaw ipapahulay makatilaw og langit. Karon ang pangutana. Unang pangutana ko, asa mabasa sa Biblia. Kining giingon sugo sa Dios. Asa naka-address nga ang kining pagbantay sa adlaw ipapahulay. Gisugo ba ang ang Israel o ang Israelita? Matod pa niya, adi naman kinahanlan nga itong subayo, kinasugo naman. Kaway klaro. Kaway klaro. Ano din ako si Jerry Laik nakalito? Hindi pa natin. So, binikaron. Pero bersikulo. Hindi magpumuko ng wala yung mga bersikulo. Kailangan bersikulo. Ipahinta na yung bersikulo. Ipangutan na po siya. Nagsunod siya nagto sa Kristohanon. Ang Kristo. Karon akong gisundan. Ipangutanan ako, asa mabasa sa Biblia nga nagsugo si Kristo nga magbantay sa adlaw ipapahulay. Wala ko siya napresentar. Kung sa mayang ipresentar, wala. Kapitulo pa, kapitulo dila. Period laway, kurbida. Kalisod ko na ng istoryahan. So, mga igsoon, kini nga itong kaadbang sa kadibatido sa Seventh-day Adventist. Kung giingon nga mga Adventista nga ang magtutugod mao si Ellen G. White niadtong 1844 sumala sa referensya. Wa pa ko mangutana niya referensya. Karon igsoon. Gipangutaran nato siya ni Jacob Isaiah 66. Nag-isgot siya sa bagong langit o bagong yuta. Ibig sabihin, ang bagong langit o bagong yuta na sa bagong testamento. Karon napangutanan ako siya, asa mabasa sa Biblia nga kining mga Kristohanon gisugo nga magbantay sa adlaw ipapahulay. Wa ko siya napresenta, pila na. Kung sa debate paning formal, tuldi na. Kaya wala siya gipresenta nga bersikulo. Kinalan sa debate muna pag bersikulo sa Biblia, mapagtubag muna bersikulo sa Biblia. Kaya dili magtanaan Henry anong pagtuma na sa kapitulo laway bersikulo dila. Lisod na. Nagpamatod ka sa sarili ni mong pagtulunan. So, igsoon, kining ato karong pagdebate friendly lang ni. Dili na ko sa pogson, dili na ko sa ipiton, kay friendly raman ang among debate. Pero once ka mag-debate ni sa Hoy, gotobo, ipiton ko yun siya. So, formal. Anong formal ba? Pero nila friendly debate lang ni. Sa pahayag, di na ko sa pugson. Kaya ang makasulod sa langit, na nagbantay sa adlaw ng pagpahulay, maulaman ang mga Israelita. Sanglot sa Colosas 11:5, sanglot dili man kami mga Hudyo. Wala kami labot sa kasuguan sa daang testamento. Malinaw pa sikat sa araw yan eh. Pero ang problema, ilang gisunod. Nagsunod-sunod sila kay mao kini ang gihatag sa Dios sa ilang hadaw. Pero sa Biblia, ngadto sa mga Israelita, dili sa mga SDA. Mao na siya igsoon.
ang debate kinahanglan nga estudyohan. O ato kayong paminawan ug asa dapat iga ang kalaban nga wala sa bersikulo. Pila ka pangutana? 7 ka pangutana nako ni Brother Lai nga maggipangitaan nako siya og bersikulo sa Biblia. Walay na presenta. Nga naman, kay wala man sila sa matuuran. Wala sila. Nagasunod lamang sila, wala sila suguan. Ha? Wala tinuod. Doon na may gitawag karon nga bagong langit ug bagong yuta, bagong adlaw ipapahulay nga mabasa na to sa Hebreo 4:8. Ha? Mabasa na to dito. Kung nakahatag pa si Josue o kapahulayan, dili na unta maghisgot pa. Og laing adlaw ang Dios. Ha? Malinaw. Naghisgot na og laing adlaw. So napay laing nga mutabiling gyapon sa Sabado. O sa may sunod sa Sabado mao man ang Domingo. Di Domingo mao gitawag kato og adlaw sa Ginoo. Niya kita karon sa tuig nga gitawag og Idi. Kung anong Domine. Tuig nga iya sa Dios, iya sa Ginoo. Mao na siya. Pagkako pa karon. May dominis na. Maayo. Basta igsoon, kung magdebate, abi bitaw na kunig maayo na kung kaatpang. Pareha ra mo ni sila di ay para dali ra maliot. So, kini igsoon. Oh. Basta kailangan ka sa bersikulo sa Biblia ang atong ipamatudan, pamatudan niya nga ang adlang ipapahulay makatilaw og langit sumala sa Biblia. Kada pangutana walay bersikulo sa Biblia. Mapagani ko mangutana referensya. Naay sinagoga sa Manila, ang iyang giingog sinagoga di alang silang kapilya. Kapilya sinagoga pa rin ang kapilya. Nga doon lang mga sinagoga sa Manila, kapilya ko kanda ya. Lahi man sa ilahan, lahi man sa ilahan kapilya, layo ra gyud kayo. Mao na siya igsoon nga ang matuod na iglesia mao ang simbahan na Romano Katoliko. Daghang salamat. Okay, daghang salamat Brother Bilardi. Karon bago tayo padayon, no? Basahin lang natin yung rules number 5. No personal attack. No? So, iwasan natin yung mga bagay o mga I-stay lang bro, i-stay lang pag ano, pag video. Ana na pag video. Kung mahawyon ka, pwede ra guli ana rin mo. Wa man tay standard talaga, talag stand. Ha? Dawag lang ka bro. 15 minutes para kay Brother Jerry Laing sa kanyang pagtatanong para sa ating negative side. So, Brother Jerry Laing, ready ka na? Okay, time start. Unang pangutana. Atot pa nimo premise pa ni. Nga si Jerry Laig walay mga bersikulo busag bagsak. Oy mong gingon ang pangutana. Sawa ang nagpangutana pa ko. Ang pangutana mao ni. Ang atong topiko nga nagbantay sa pulay makatilaw langit. May bersikulo ka ba? Kaya hindi ka mabagsak. Kaya mo ingon mo mabagsak o walay bersikulo. May bersikulo ka ba nga nagingon nga ang dili magbantay sa pulay makatilaw langit? Wala kategorikal. Tuba. Basaha sa Isaiah 1:10 hangtod sa 14. Basa. Objection, Mr. Moderator, categorical. O answer yung categorical. Oo, dili. Balikan ako ang pangutana, Mr. Moderator. Kay matod pa nimo bagsak kung walay bersikulo. Hato pa, kung ikakatag bersikulo, bagsak ka. Ang pangutana mo ni, may bersikulo ka bang mabasa diha sa Biblia nga ang dili mubantay sa adlong ipapahulay, dili makatilaw langit, na abay bersikulo, wala, yes or no? Imo magkong puson sa iyo. Yes na! Ang hiingon dito sa Isaiah 1:10-14, dili na paminaw sa Diyos ang inyong pagsimba sa adlaw ng pagpahulay. Period. Kategorikal na. Maay nabasa. Dili na dahilin ang inyong pagsimba sa adlaw ng pagpahulay. Wala na lang ka na po. Magdayo ang inyong mga kamot. Dili na kumutanaw nini. Kay mahugaw na kumualang kalapot. Taro nga video bro. Mr. Moderator, klaro kayo ang pangutana.
Kay naa man sa bersikulo kay ang akong topiko makatilaw langit. Ang pangutana mauni. Pangutana ni. Ang pangutana mauni. Duna kabay nabasa nga ang magbantay sa adlawng igpapahulay dili makatilaw langit. Kana bang dili makatilaw langit? Naa kabay mabasa o wala? Yes or no? So, ang pangutana, kategorikal. So, di na tayo rosemary, na kailangan natin tubagan ng kategorikal bago tayo ma-explain. So, okay. So, tubag. Tubag mo rin napakasimple na. Aginan pabitaw ka na. Dili na niya dawaton ang inyong pagsimba sa adlong ipapahulay. Dili. Litro po nito. Dili na dawaton nato ang inyong pagbantay sa adlong ipapahulay. Ang pagsimba ninyo, dili na dawaton nato. Malinaw. Kategorikal na ay dili na ay adlong ipapahulay nga dili na kayo dawaton. Nga na nagsige mo sunod-sunod kami nagdadawatan sa Diyos. Matod pa niya, yes. Nakapaminaw mo ha? Ang kategorikal, yes or no, matod pa na yes. Imong ibasa ang Isayas. Kung imong mabasa nga nagbantay sa adlong ipapahulay, dili makatilaw langit o yun kabang pildi ko. Pero dili nimo mabasa nga dili makatilaw langit o yun kabang pildi ka. Yes or no? Jero langit. Jero langit. Ang akong tubagan ni yes. Kaya nga na ay nabasa sa Isaiah. Bersikulo yung mga tangatangay. So, ito po, pagkag-bersikulo. Karin ay nga dito, dili na. Nako, dawaton. Saan mag-inyo na niya? Dili ako. Isaiah 1:14 nag-ingon ang Diyos, dili na nabo dawaton ang inyong pagsimba sa adlong ipapahulay. Sabi pa, dili na gani. So dapat pa, mahugo ka mo. Saan mo pagkasunod sa langit na mahugo? Matay mo? Diba na? Dunay objection. Unsay inyong objection bro? Klaro kayo ang pangutana. Kategorikal ba? Ang akong pangutana, kanabang pulong kaningon man ka bagsak ang walay bersikulo. Kanabang pulong na nag-ingon niya. Kaya ang tema, ang nagbantay sa lipulay, masagingon, makatilaw langit. Ang ikaw, negatibo mo ka. Gabi na Migson, di na maklarong kagwapon ng duha. Nga ang magbantay sa adlang ipapahulay, dili makatilaw langit. Basa ba? Naana, wala. Kategorikal na ipatubag niya. Sa Magritustan, ang pangutana ni Brother Jerry Lai, kung doon na ba dahil bersikulo nga babasa sa Biblia na nag-inon, nga ang nagbantay sa adlang ipapahulay dili makatilaw langit. Maunay birthday pasabot. So, kayo, naabadaw na o wala. Tubag. Malinaw ako gipresentar ka ganina sa Biblia. Isaiah 1. Jesangkod sa 14 nga dili na gani ang dawaton kamo ngadto sa Dios sa inyong pagsimba sa adlaw ipapahulay. Usahay ka na iyong pagkapila nga di ka man mo dawaton. Kaklaro ana wala kay kanang ingon nga kategorikal gani kay niingon nga dili namo nako dawaton ang inyong pagsimba sa adlaw ipapahulay. Dako kaya nga siya tubag. So karon, saan naman ninyo naman na dako kayo mo problema. Nagpresentar na sa wala sa Biblia. Karon presentaran mo bersikulo sa Biblia, dili mo mudawat. Saan naman Sunod pangutana. Imong gibasa ang Isaiah 1. Sa Isaiah 1 naa na diya mabasa nga dili makatilaw langit. Naa wala. Kategorikal. Naabagay nabasa sa Isaiah nga dili makatilaw langit. Kategorikal, oo. God makatilaw. Kadi na magdawaton ang inyong pagsimba sa adlaw ipapahulay. Dili na napo ko na mabasa. Dili na napo dawaton ang inyong pagsimba sa adlaw ipapahulay. Dito kay ayog masabot sa Biblia. Mabasa. Na dili na gani, dili na yun na. Na may makapagod na masalapa pas di makatila kay dili na yun. Kay dili sa Dios makasas
Di naman kita gabi na. Paminawan ng mensahe. Simba sa adlaw ipapahulay. Natutag na ka. Litang nagmanit kayo ng ulo. Gaslighting na bro, naka-cellphone. Okay. Ang aking pangutana gud na aba nya balikan man niya. Sunod pangutana. Nasayod ka ba nga ang inyong libro nagsulti nga nagbantay sa adlaw ipatuloy makatilaw og langit? Nasayod ka na wala ko. Flashlight. Problema na nimo. Kaya nga namin gamit ka niya. Nga ako na nagpresenta na na. Ang iyo nagpresenta na, ito may problema na to. Dibatihan na ito na sunod. Lain na kong tema. Kanang ano ang inyong... Walay suga, sister, walay suga. Ponder ang suga, ponder. Referensya, wala. Dito suga yun. Wala, sige. Sunod na pangutana. Dili man ikaw magpresentar, ako man kay afirmatibo man ko. Natal man ka. Dito dapit. Tunga. Pasahon na to ha. Pasahon na to. O sige Andres, sa page 269 sa gitawag katikismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Ngayon dire. Pilde na. Okay. Ang atong adlong igpapahulay, nagpatilaw ka nato sa langit. Patay, Ang pangutana, pilde. gusto na sa'yo. Patay na. Diba? Kanang imong picture nga referensya sa'yo. Pag kami imong referensya, pilde. Kailangan niya, doon na tayo original na imprimator. Abstract. Patay na, pilde na. Pilde. Sunod na pangutana diri lain. Okay, sa kantang katahimikan lang mo, hindin ng atong question and answer karon. So, Pilde na. Pilde na, daog, Jerry Laig, daog. sunod na pangutana. Brother, Oh, na-implementor, dibasa na. Inyo na, ano man yung pirma? Oh, balik. So, clarify pa no, kanang atong gigamit sa Stay, badlungasa sila, badlungasa. Oy, badlungasa, unya na, naunsa man mo. kunting katahimikan lang no, para sa Oy, patsa. Ilungas. Paminaw sa mo. Respeto ng atong debate karon sa atong kampo sa atong kaigsunan SDA o Katoliko. Kuntang katahimikan lang para magkasinabot ta. So, okay. Padayon sa... Pilde na, sayo bro, ilang libro daw. Piki daw ilang libro. Sunod na pangutana. Uyon ka ba? Ikaw negatibo, ako afirmatibo. Ang pangutana, uyon ka ba nga ako'y nagpamatuod, niya ang makatilaw sa langit, nagbantay sa adlaw ipapulay, sumala po sa inyong libro. Uyon ka ba nga ako'y nagpamatuod o supa ka? Tubag. Sudah. Ngayon member may kadaan nga sa Isayas 1, J-Sangtod sa 14, dili na dawaton sa Diyos ang inyong mga pagsimba. Kaya nga no, husaw na. Husaw na mga ang pangutana niya. Gisepat na ko sumala sa mabasa sa Biblia. Doon ay objection na natin ligamig sa affirmative side. So, unsa natin objection Jerry. Waman ko mangutana ng Isayas kay human na ba na? Ang akong pangutana, uyon ka ba nga ako'y nagpamatuod nga nagbanta sa lingpulay makatilag langit nga nasa inyong libro? Uyon ka ba nga ako'y nagpapamatuod o dili ka uyon? Categorical. Yes or no? Categorical, yes or no? Categorical ang atong pangutana, tibagon mo o categorical. Uyon ka daw ka nga siya. Pertim pildi agyon.
Dili jud ko mauyon sa imong hinimong referensya. Hindi daw siya mo yun. Akong nga naman. Klaro og tataw kaya na ang referensya na lang gigamit. Pertin daw gani. Dako king SDA. Dili opisyal nga dokumento sa Santa Iglesia. Enya ang itibag nato nga dili kay ang Dios magdumili na pagdawat kanila sa atang ipagbalaya ang pagsimba kanila. Pertin na yung pildiha. Alang sa Diyos na kuli mga sa Madisa si Gyapon Lucho no kalong papahulay hindi na maridawatan sa Diyos. Sanad na panatana dirulay. Kay dili man kauyon nga ako'y nagpamatuod. Kinsa man di ay nagpamatuod nga ang nagbantay sa andawi papulay makapilag langit. Kinsa man di ay nagpamatuod dili man kauyon. Ikaw ako. Tabag. Kinsa ba daw nagpamatuod inyong Diyos? Hindi sigurado lain nagbinaka. Ang kinsa na pagkakabot ay nagpamatuod. Ang problema karon kay gibili na sa Diyos dili na inyong pagsimba. Pertin pildiha. Pertin pildiha sa FD yun. Hindi naman ay dawaton sa Diyos. Sige, yapon mo sa mga sumay. Hindi naman ay dawaton sa Diyos. Ang iyong pagsimba sa adlaw yung pagkaulay sa bado. Sa mga ano? Mr. Moderator, i-declare na moderator. Pertin pildiha. Nga ako'y nagpamatuod. Ang pangutana kay Uyon man ka nga ako'y nagpamatuod. Ang pangutana mao ni. Unsa may akong gipamatudan nga Uyon man ka kanako nga ako'y nagpamatuod. Unsa may akong gipamatudan nga imong giuyonan. Tubag. Ang imong dotdot, may imong gipauyon na, ang imong gipamatudan. Ang iyang kamakapon. Ang iyong sa Biblia, dili na dawaton sa Diyos ang inyong pagsimba sa adlaw ng papahulay Sabado. Kanya karon nagsige ka pamator, hindi na dawaton. Ano na nakalisod ninyo? Nga subay-subay mo karon mga SD Adventist, murag kataw ba? Wala sirina, katuna, isda, katuna ka. Awa na, moderators, moderators. Moderators time na. Patay na. I-declare na moderator pildi. Sa husay na sa ating debate, nikayan na to ang no side comment lang tayo noon kaming duha. Wala lang tayo mga comments no. Kung asa ang kunisay pangutana mao lang tubag. Bawal ta mag side comment. So, Inayin yung tingog niya kay di magtungog dre. sunod pangutana. Kanang gibasa imo kanang gi-reflect. Imong gibasa usab ang Isaiah 66:22-23 nga dito sa langit adunay simba. Ang pangutana, unsang adlaw ang simba dito? Adlaw ipapalay o dili? Kategorikal, tubag. Na, adlaw gabi ra ba subala sa revolusyon? Adlaw gabi ang pagsimba sa Dios dito. Dili ra ba kayo sa adlaw ra? Kung dili adlaw o gabi, tanang adlaw, tanang gabi nagasimba ang mga santo dito sa langit adlaw o gabi. Dito sa langit na pagsimba adlaw o gabi. Hoy, pagilom sa mo. Tanang imo ang pamaturan nga bot-bot, wala na di gina silbi nako. O sige, salud na pamaturan dirulay. Di gyud sila matuwa sa libro. Panimo bot-bot kung mabasa na ko sa Isaias nga nay adlaw ipapulay. Bot-bot na dili tubag. Kana dagay man klaseng adlaw ipapulay. Moderator, kategorikal, bot-bot ba o dili? Imong gingon, Moderator, kategorikal o dili? sa Dios kanang imong adlaw ipapulay na Sabado. Ngayon, nilad na alang sa Dios. Sinibili na bawa kabisang pag-usa na iyong piyong-piyong sa iyong mata, baya sa iyong kamot. Ang Dios may piyong na sa iyong mata. Moderator, Kaya naman, kategorikal. dili na nabawaton ang inyong pagsimba sa adlaw ipapulay. Bot-bot ba o dili? Pasimba ka. Sige mo pagbalik-balik ang guru lain. Anong lain ako? Wala na po lain. I-declare na moderator pildi. Ayun pa, nga na ay nabasa, nga na ay adlaw papulay do sa langit, nga matod pa nimo adlaw-adlaw man ta magsimba dito, pero dili ka supat nga na ay adlaw papulay sumasbabasa. Tubag. Tubag. Dili, oo dili. Ang gayon sa Biblia, adlaw ang gabi, wala nag-specific o di sa kaadlaw. Malinaw. Sa pinadayak. Bible. Ang Isaias managna. Ang kapangalan ala sa bagong tugon. Objection. Moderator. Wala mo kayo mabasa sa bagong tugon. Na magdaintay ang mga Kristiyano sa adlaw ipapulay sa Sabado. Basta kanang imong adlaw ipapulay, bagsak. Moderator. Doon ay objection ang atong Ang Bible, iatag Bible. Ang objection nato bro. Ang di Ito ba nga
Unya mitubag man kag Isaias, imo ganang gibasa ang Isaias 66:22-23, na aman didto gingon niya simba adlang igpapahulay. Ang pangutana nako ba husto ba ni dili? Oh, categorical moderator. Tama ba daw, gusto ba daw itong saysaya nga dunay adlaw nga igpapahulay? Gusto ba daw o dili? Oh, dili. Makatawa mo ka rin nga itong ato ba, mone, brother Lai. Ang gisgotan dito, bagong adlaw ng Moderator, categorical. So, katulungan, wala na to. Karon, kung madula kayo mabasa diya sa New Testament, na nagsugo si Kristo na magbantay sa adlaw ng pagkahulay, pili ko. Huwag kayo mabasa, pili ka. Oh, moderator. Dinhi mabasa na to. Kani siya kanang gitawag. Mas light kana dara man day. Oh, nara, klaro kayo. Klaro kayo dara man day. Yon diri oh. 22. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong yuta nga atong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan ningon si Uba. Magpabilin yung kaliwatan ug ang inyong ngalan. 23. Manabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa gikan sa usa ka adlaw ito way baguha day papulay hangtod karon og ang tanang katawan mangan ni aros pagsimba sa atong atubangan miingon si Uba. Ang pangutana husto ni sayo. Oh, husto sayop categorical. Husto sayo. Versikulo akong itubag ni mga. Dili akong lawa, wala akong baba. Moderator. Ang versikulo na, ang tubag na Lucas 16:16. Tubag na. Lokas di siya. Oh. Basahan Lucas 16:16. Sa Old Testament, nagilan sa Lucas 16:16, nagilan ang sinulot ni Moses at sinulot sa mga propeta hangtod lamang sa Moderator. Moderator. Seryo, manong sige mag-example ta nang ano na. Moderator. Sunod na pagkatana. Sunod na pagkatana direlay. Ang atong pangutana kategorikal, Mr. Moderator. Wako mangutana og bag-ong tugon kini ba nga sa bagong langit bagong yuta nga nagbantay sila sa mupulay nagsimba. Moderator categorical moderator. Kategorikal. Gusto ba ning teksto o sayo? Oo, dili. Yes or no ra? Yes or no? Oh. Okay, so dunay kategorikal ang gusto sa atong affirmative side. Gusto ba daw ni Yes or no? sayop? Yes or no? O dili daw doon sa saya? Yes or no? Yes or no? Kanang imong Biblia nga piko. Wala di. Di na mo to Biblia. Kanang nga piko na ito nang inyon. Di na mo to Biblia. Ay ano, gagamit ang mga pitong Biblia. Labi na katawa kapag yung mga sabadista. Kaya yung mga sabadista, mga ulog-ulogon. Pagayog time to. Ngayon niya sa balaang kasulatan sa Isaias 10, balikan ko. Isaias 1, 10 hanggang 14, dili na dawaton ang Di inyong na mo to og di na mo to og Biblia, di na pud mo to og ilahang libro. Italan mo sa Diyos. Nananingin sila kung po makabitawa ba? Ha? Ang mga pangkapit na ano? Di sila mo to sa ilahang Biblia, di pud sila mo to sa ilahang libro nga katekisim. Kapitalo, versikulo 10 hanggang 14. Dili na dawaton sa Diyos ang inyong pagsimba sa mga pagkakalay. Period. Time. Dinahan niyo ang atong Catholic side no nga iwasan lang nato gamay lang nari. Doon na may nagdebate, ihatag nato ang time siya. Kanang naa sa gilid, iwasan lang nato nga magsaba-saba pa niya. Kay doon na may nagdebate dire, ihatag nato ang time sila ha para nindot ang atong istorya. So ano yan? Ang atong katunganin sa dili na para sa SGA, para na sa tuwa ka ng dire, na-agree ka rin, ha? Okay, so, pagbalon, pila ka minutes? 2 minutes ang tangutan nga nahibilin ko. Sabi na ko, maayo kay ning si update, di man day. Matod pa nimo piki tong akong gibasa. Kanang imo rong Biblia na wag ka kay Biblia. Sabi na ko, og presidente ni sa Catholic Faith Defender Dres Jinsan chapter, di man day. Dili. Na wag ka kay Biblia. Aron dili may mong piki basahon to na og naaba. Pwede ba daw o dili? Ako mo daw at cellphone na Pero di ka mo daw at cellphone wala, das balay. Ha? Na, dito sa balay. Kanang gitawag og Latin na Bulgata.
Latin to English. Oh, nay, Biblia sa Stalwart. Walay, adlaw ito kaulay nga daan. Bago mo na. Ato pa, wala siya magdag Biblia, cellphone ra. Okay, sunod pangutana. Matod pa nimo, wala na ang adlaw tulay sa daan kay sumasa Isayas, wala gikasilagan ang uban padina. Kung mabasa ko nga dunay mabasa nga Sabadong gibilin sa bagong tugon. Pili ka. Ala. Kondisyon. Ilom. Tabangan. Kanang naman bersikulo na sayo mong wana. Pila na mo nagidebate, pila na ka-years na. Hebreo na, 4:8. Mga na. Og sa Hebreo 10, mabasa na. Pero kung basahin mo sa tiki ng Biblia, ano ka? Ayaw ang tiki. Kaya Flashlight. version sa Biblia. Flashlight. King James version. Basa. Flashlight. Ilang. Flashlight. As nag-organize dining maong istorya naman ni sa moderator naghangyo ko kaganina. Hangyo lang mga SDA. Sa panahon ni RJ Dinia, kamo ang nagbinastos pasinggit-singgit. Karon sa panahon usab nga inyong bisita among gi-entertain ug wa may nagsinggit-singgit. Lurog lang in tawon. Friendly debate man ni siya. Ayaw mo pag singgit-singgit diha. Kaya nagtuon na siguro mo kurik yung sakto na mo tama na mo. Naamay ano diri magdebate. Kung naamay ano diha, ato ba nga lang ko. O kami diri na diri ayaw mo singgit-singgit. Kaya basig maalaan mo nga ang inyong grupo as DE magbinastos. So walang to concern ako. Ilom lamo. Wednesday, ilom. Okay, so atong Ilom lamo kay nangasabang piki. Sige lang. Ato lang ipungdan gamay ang atong emosyon, no? So, ano lang, kining atong debaters, kining atong duha ka debaters, sila ning mga bandigitan ni na mga debaters, no? So, mas maayo pa na maminaw ta para di na tayo makatungan sila, ha? Okay, so proceed ta. Pangutana, objection. Unsa may pangutana na ka? Pangutana na kay awa may problema ni. Nag-premise ko, diri ang imprimatur sa Cagayan de Oro, si RC Bisco sa Cagayan de Oro, og si Rodolfo Cabunsi sa Cagayan de Oro. Ngunit Catholic Trade in 1960 Orquita, Manila. Hingon din atong basahon na. Basahon na to, paminaw lang. Hebrehanon 4:9. Dili 10, 8, imod 8 man to. Bosa dunay gibilin nga Sabado, pahulay alang sa lungsod sa Dios. Ang pangutana, gusto ni dili? Husto dili kategorikal. Error na sa inyong transliteration. Error na. Nakabuto. Ayaw saba, ilom lamo. Pahulay, dili igpapahulay. Kaya kanang ilang mga piking nga di na mulusod na ko. Daan akong debator, pila na kapil, 20 years na. Pila kalusot, kapila na nagigamit 20 years. 20 years na daw siyang debatidor. Kanang adlaw na yung ipapalay di piki na, gibigang 20 years na daw siyang debatidor. 20 years, ako nang yung komprimator, piki na. Kaya na naipirma, dili na original nga dokumento dito sa Santa Iglesia. Ang nakamutang dito. 20 years na daw siyang debatidor. Daghan na daw siyang piki. Kaya malang Dili kay adlaw mo ipapalay. Mana, pero inyo lang gidumagan, kaya para mudaw ko nung piki yan. Basta sa'yo. Nakatala, otro. last 2 minutes. Matod panibo piki na sa akong gibasa na abay pulong piki na kay ang gingon din adunay gibilin nga Sabado alang sa lungsod sa Dios. Wa may piki dinhi ang pangutana. Gusto ang akong nadungog og nabasa o sayo? Tubag. Sayo po, Husto. Kining atong kapto pero ni bata
Personal na, moderator. Side comment na. Ganito na wala na siya, dili na siya opisyal na dokumento sa Santa Iglesia, dili yun na. Kaya ano, tuloy kabit ang pirma niya na. Unya, original ang pirma. Presidente sa Catholic Pit Defender sa Jinsan Chapter. 20 ka tuig ko nung debater. Wa gyud. Di gyud, wa gyud. Pwede pildiha gyud. Basahan ninyo, kaya kung tumagon. Sunod pangutana. Karon matod pa nimo piki, tanang mabasa. Kung naay mabasa piki na. But ba nimong ipasabot nga kanang pahulay? Ay, matod pa nimo ang original na pahulay. Uyon ka ba nga naanang bersikulo kanang pulong pahulay mao ang ikapitong adlaw sumala sa mabasa sa Sobranon. Uyon dili, tubad. Categorical moderator ha? Matod pa sa Hebreo 4:8. Oo, dili. Subjected in verse afterward, he is speaking the another. Oo, dili. Objection. Objection. Adlaw na sa kawilayan alang sa katahan sa Dios. Manay tubag. Ay, objection. Unsay ining objection, Brother Jerry? Categorical ang akong pangutana, Mr. Moderator. Kay matod pa niya, pahulay na diha ang mabasa. No, risdi pahulay. Unya, dito sa 4:4 ikapitong adlaw man. Uyon ka ba nga kanang ikapitong adlaw nga pahulay nga mao man kanay original? Presidente ni dire sa CFD Catholic Pit Defender. 20 na ka tuig siya pero pildi. Okay, so dunay pagsasaayos mo sa debate nito. Ang iyang pangutana categorical. Yes or no? Dunay diya ka oo o dili. Uyon ka ba? Yes or no? Yes or no? Dili man na mo'y procedure sa debate. Pagbayon gani ka na categorical, kataragikal sa imong gibasa. Ang imong gibasa, Pastel lang. gawin na dito resde. Dili kadlang ipapahulay. Mauna siya. Pero mayroon ka na resde na sayot lang imong piti. Ang Pulihan ni pagka-presidente sa CFD ni. kaya kanang imong Og ako'y chapter sa CFD, protestahan ko ni nga, i-down ko ni pagka-presidente ni. Tago sa kalabot, pero piki day. Mauna. Saan ka pala na? Okay. Ano ko na, bilang tayo na aking gipirmahan dire. Kini ako dili ni inyong pagbayas, ingon ni sa usa ka moderator para no maging patas ta. Dire sa number 7, sa number 6, rules and regulation, rules of debate. Categorical question must be answered categorically. Okay. So, bro, ulitin ko, kung bago lulu siya, kunya katahuman, kung ano ka, explain ka. Ano ganun categorical? Tulo ng mantika sa baboy, oh. Tulo ng mantika sa baboy. Pero mayroon ka yes or no, dili na sa kategorical, kung dili, pagdatos sa tao. Hindi na kayo nagpadatos. Dahil na siya na kamang Biblia na pise, ina kang napuson sa pise, doon ka nadala, kay pise man na, dabay pise na presentar. Dala ko na pise. I-declare na na, moderator, o kinsay pilde. Naunsa. Maya na, apursuod na din nga sa badista, nakiklaro na mag-iingon sa Biblia. Shout out ko ni Brother Joshua Villamor, Jan Kadagat, o Tanan, Jan Azoni. Sunod pangutana. Nagtoto ng mantika sa baboy. May method pa nimo, basta mabasa, piki na. Kaya mabasa man, di ba? Hindi mabasa, dili piki. Kaya di man mabasa. Pangutana. Kada adlong igpapahulay, mabasa na sa King James, Juan Lucas 4:16. Niadto si Kristo sinaguga aron sa pagsimba, pagwali. Nana silang libro pagsimba. Karon ang pangutana, kining sa Di, patubag siya. napay pangutana. Napay may pangutana. Pero sa kapangutana nga sa katubag. Ang pangutana mao ni. Kining batasan ni Kristo adlong igpapahulay. Kining batasan ni Kristo maayo ni dili tubag. Tubag. Mayo. Kanang iyang pag-adto sa sinagoga sa adlaw ipapahulay. Maayo dili. Nagtudlo na kung unsaon Maayo ba o dili? pagdawat ang bagong kasabutan. Mauna siya na husto si Kristo Mag-object, sa iyo Victor. ang iyang pagtao. Objection. Ayos ang iyang pagtao. Unsay inyong objection niya, Brother Jerry? Maayo ba o dili? Simple naman na akong pangutana. Nga sa Lucas 4:16 amo nang nangisgutan
nga ang batasan ni Kristo adlaw igpapahulay. Ang pangutana, ang batasan ni Kristo adlaw igpapahulay, maayo ba o dili maayo? Ipatubag, maayo oo o dili. Yes or no? Oo ba dili? Maayo ba o dili? Maayo ba daw ang batasan ni Kristo o dili? Oo dili. Maayo gyud ang batasan. Maayo, Pero katong pag tingnan nimo nga nagsimba si Kristo sa adlaw igpapahulay, sayop to. Kaya ano? Kung sa may gisimba Si Kristo sayop. tingnan nga si Kristo nagsimba kang Kristo. Huwag yun ni Presidente ani. Protestahin niya ay pagka CFD. Kinsa may CFD. May batasan. Sa may bataan. Sinani, wala ko na nagbibiliya. Conclusion na lang. Wala na. Wala na, pilde. I-declare moderator, i-declare. I-declare. Magpasalamat ta sa atong magpasalamat ta sa atong duha ka banggigitan ng mga debaters na si Brother Jerry Laig I-declare moderator. sa Kaya ni-surrender na ang CFD. So, nagpasalamat ko nga ako po nakuha nila ng moderator. No? Oh, sige, salamat. Oh, salamat, Brad. So, salamat po kay nalinaw to, hiling nga debate karon. O salamat po sa tanan na presensya sa nagkalay. Mga Ikson. Debaters karon hiling panahon na. Nang gadlana. So, daghang salamat. Nay mic. Brother. Atong klaro mga kapaglaom nga ipit na gid sila. Ayaw sa itingog mic, maybe. Tulungon. Wala nga klaro kayo na mabasa nga ato. Ang problema lang hindi mo nilang piki daw kay mabasa. Wala nga kita nga naminaw karon. Kita na lang mo sabot kay di man sila mapugos, no? Wala nga klaro kayo nga logi gud siya atong ibatihan. Thank you very much. 3 media debaters, karon nga debate mga igsoon, kamo na magkumukom og sa Islam nga moderator, daghang salamat og sa CFD. Wag gyud laing nadaog ang SDA gyud mga igsoon, mga pinangga. So dire wag klaro nana. Daghan kayo nga nananaw og inyo yung nasaksihan. So brother President Jerry Laig sa 3 Media Debaters. Daghang salamat og si Doc Laig sa 3 Media Debaters. Daghang salamat. O ani karon kay di naman gyud daw sila motuo. Naay liman manggiitan modumog trapo 3 Media Debaters. Di apa gyud. Hilam usay ko ang gwapo na. Ako tayo. Diya moderator atong paisuryahon. Unsay masultin mo moderator? Kayo, no? Nagpasalamat ko nga gikuha ko nilang moderator no. Kini si Brother Jerry Laig. Dugay na nako ning pinapang itanaw sa social media. Daghang salamat kay first time na mong kita diri sa Jinsan. First time ko nako nga nahimo nga moderator sila. So daghang kayong salamat sa tanang kampo sa SDA. Amen. Kani siya usa ka defensor sa Islam. Islam, Muslim. Na atong liman na asa naman to si Stalwart. Diya. Na ang mga CFD dinhi na daghang salamat kayo, koy. Diya, daghan pa. Diya. Na CFD. Kol, daghang sa pagpasalamat sa daghang tag viewers. Salamat ko diya sa mga amigo na to mga si Bidian Bintis, si Bidian Bintis. Friendly na to among debate. Kami Nice. ako karaan po kong debatidor. 20 years na kong debatidor sa Davao. Ako diri sa Jinsan, debatidor kaya po ko. Yan iyan ko ni Brother Jerry Laig kay para magdebate. Okay, salamat. Kaya salamat. Susunod na po. Okay, dengan salamat. Naay si Eplam si Brother Alfredo Stalwart ngo. Salamat kayo sa nalinaw ang inyo ato ang bisita. Nalingaw po. Na po yung mga CFD dire. Kani siya nakatabla kuno daw gamay. Amo na nakatabla kuno gamay. Gamay ra daw. Di apa gyud daw. Nang panggiitan nga debater dire. Katoliko ya po ni. Pero di ni mo kaog baboy kaya hapit na ni magsabadista pod. Wala may bersikulo na batidor na unsa man. Wala din may bersikulo. Wala bersikulo daw. ang tema mo ilang ipamatud-an nga ang nagbantay og igpapahulay makatilaw og langit, mabasa ba? So nabasa mga igsuon nga ang nagbantay og igpapahulay makatilaw og langit. Ang karon ang tubag na mga igsuon
ila pong tugbangan mabasa ba nga nagbantay og unang adto sa manang Domingo makatilaw bag langit o na sa mga igsoon. Okay, dagan salamat sa atong liman. So, naglami gyud mga pinangga, naglami gyud. Naglami gyud. Pastilan. Inyong ubos nga ulipon, tig hawid og video ng hawid ng Bukton. Brother Renke Mikakuta. Member sa 3A Media. Okay. Dagan salamat mga pinangga. Ato na ning i-out. Salamat kayo sa tanan mga mentors, mga membro sa Seventh Day Adventist, mga non-Adventist sa pagtan-aw ninyo karon sa maong friendly debate discussion tali ni Jerry Laig o uban siya igsoon si Doc Laig, labi na karon sa presidente sa Catholic Faith Defender si Brother Villarde sa Jinsan chapter, uban niya si Alfredo Nguho Jr. O nay reaction sa audience Orthodox ni siya nga membro sa Defensor sa Orthodox. Unsay maingon nimo bro? Ako masulti sa debate versus Seventh Day Adventist, no, kang Jerry Laig o kang Lorenzo Villarde. So tagilid yun ang Roman Catholic Church. Dili niya madipinsahan ang mga pangutana. So bisan sa pagpamatuod siguro balik na. Oh, matod niya nga piki man daw ang Biblia sa basta magamit ang Seventh Day Adventist sa Biblia tukma sa pangutana. Piki man daw ang Biblia. So ang audience lang mo nakahibalo kasi ni daog, no? So mao ra daw. Okay. Okay, dagan salamat sa Defensor sa Orthodox. Onya na moderator. Defensor ni sa Orthodox nga iyang reaksyon. Igora siya naminaw ug unsay gisay-say unsay mayo. Naay Islam nga moderator mao poy mo konklusyon. Sa moderator doon ako reaction tali sa atong duha ka bangitan nga mga debaters sa Catholic o sa SDA. No? Para sa kuan ni lamang gyud ang atong SDA, no? Si Brother Jerry lamang gyud siya sa debate karon. Kay katulang daan pagsingon ni Brother Lorenzo Villarde nga piki ang gigumitan sa atong amigo nga si Brother Jerry. Pag-ingon niya nga piki nagpaila tong dili jud niya kaya tutulan ang pangutana o di niya kaya tubalon ang pangutana ni Brother Jerry. So para sa kuha, sa walay bias, ni lamang ang atong igsuon nga si gikan sa SDA nga si Brother Jerry Laig. Amen. So dagan salamat kayo sa atong madasigon nga moderator sa Islam. Siya gyoy nag-declare nga lamang gyud ang atong igsuon nga si Jerry P. Laig sa maong debate og diha nahuman mga pinangga nga nadaog gyud ang SDA tali sa Catholic Faith Defender. So diha mga pinangga. I-preside sa minto kami kay may nakita kung naong di ko palupig. Sige. Palupig di nakita kung naong. Okay, dagan salamat ato ning mga pinangga.